Tara mga ka-Jimsob, so ato na doon si Tirbitso. Tara si Tirbitso mga ka-Jimsob, nagduyan-duyan ra. Hoy Tirbitso. Saman. Ah, haya-haya nimo ay sige ramang kagduyan-duyan dira. Wa kay plano. Unsa plano day? Kato tong gangong nga gihimo ba? Ato tong adoon kay mangilaw ta dito. Ato tong kilawon. Na. Yapat ni non. Gango imong kilawon. Dili ang gango atong kilawon. Ang sud sa gango ba atong kilawon? Oh. Sana. Ya, nagatiso dito. Naa, Yan saan to pagkuha be? ato tong pukuton dito. Ato tong tuyukan. Oh, sige, bantay dito ko tisoda. Tara. Aw, Piduga. naara man di na. Tara. Hello mga ka-Jimsob. So mga doon nami. Kuyaw lang ani mga ka-Jimsob kung wa toy sud among gango mga ka-Jimsob. Oh, dako abi ang kalderong gidaay. Kitipay na nikop. Naniguro kay nagsikop guys kay nangambog bat siya nga mangilaw mi kay na kuno dagang sod ang iyang gango gisikop na ang mga ibis para makakilaw mi. Unay dagang king ibis guys. Oh, dagang king ibis. Kilaw gini ron. Sikop gyud, sikop. So naghimbes na si Tirbitso mga ka-Jimsob. Tara mong kuha mga ka-Jimsob ay. Tara mga ka-Jimsob. Pangan og ibis. Tara mga ka-Jimsob. Ah, may kay mga ka-Jimsob. Tara ang pagat-paton mga ka-Jimsob. Oh. Pagat-paton ni mga ka-Jimsob. So ako nang gigpanitan ng sibuyas Bombay. So ato ning hiwa-hiwag kay ato isagol sa tong kinilaw. Ano sibuyas? Meka. So lemon sito. Limonsito. Meka. Dahil sili. Thank you guys. Kunin ako guys. Aon. Kinilaw. Kamaya kamong kilaw kay kami ang duha. Di may karot. Tapos bro, saan pa kaya? Ngaon. Ikaw. Asal koran? Nakan mo yakan. Malamig ka mga ka-Jimsob. Hurot ang bahaw mga ka-Jimsob. Oh, napinabilin mga ka-Jimsob. Ang kanon nahurot na pero ang sudan na hapa, ang sinilaw. So, dyan lang nagtatapos mga ka-Jimsob. So, bye-bye!